Mga igsoon, kumusta? Sa makausapa dalaygon ang Ginoo nini karon nga takna nga sa diin kita makapadayon usab sa ato nga hiusa sa pagtuon sa pulong sa Ginoo. Salamat sa Ginoo nini nga pribilehiyo nga iya nga gitugot kanato nga ato karon nga matun-an padayon ang iya nga pulong dinhi sa Kapitulo 10 no sa Mark. Og salamat sa Ginoo sa mga kamatuoran nga gipadayag sa Ginoo dinhi kanato aron nga ang iyang pulong magahatag gayud kanato og giya, magahatag kanato og encouragement ilabay na gayud sa ato nga pagpadayon sa sunod sa kabubuton sa Ginoo. So salamat sa Ginoo no nga ah, karon nga takna gitugot sa Ginoo nga maka pakigbahin ako kaninyo no dinhi sa pulong sa Ginoo diri sa Mark chapter 10 no og salamat sa Ginoo sa iya gayud nga pulong nga nagahatag og pagpahinumdom kanato encouragement ilabi na gyud sa pagtuman sa kabubuton sa Ginoo. So before kita mag-aadto magigsunan sa basa og sa pagtuon ining bahin sa pulong sa Ginoo adto sa kita sa ato nga timbaya no sa ato nga mga kaigsuonan. Una gitambiya nako ang atong mga kaigsuonan diha sa Bohol no salamat sa Ginoo sa padayon gayud nga lig-on, pag-encourage sa Ginoo sa mga magbuhat diha sa Bohol no nga Ginoo gayud lig-on kanila, nagadasig kanila sa buhat no sa buluhaton nga gisangon sa Ginoo ngadto kanila. So dili na nako isa-isa no ang tanan gayud nga mga kaigsuonan nato ko nga gi-greet no atong mga kaigsuonan, mga magbubuhat diha sa Tagbilaran nila ni Pastor Christian no Christian Jesus og sa tibok niya nga pamilya mayong buntagan ninyong tanan diha ug usab sa atong mga kaigsuonan diha sa Dawis no to sab nga greet diha ang sila ni Pastor Chibar og ang Clarina family no salamat sa Ginoo gayud sa iya gayud nga kayo sa ato nga mga kinabuhi og ako sab nga gi-greet atong mga kaigsuonan diha sa Bahay Albor no ila ni Pastor Sergio sa tanan usab nato nga mga kaigsuonan diha no sa Bahay Albor. Salamat sa Ginoo sa iya gayud nga pagdasig kanato nga kita maiusa gayud sa simba kaniya, paggalagad kaniya hangtod sa iya nga pagbalik. Og ako sab nga greet atong mga kaigsuonan diha sa may basak dako no sa tanan atong mga kaigsuonan kauban lang ni Pastor Nardo og kang Brada Undoy no salamat sa Ginoo sa inyong sab nga kinabuhi nga inyong gihalad aron nga ang mga kaigsuonan nato diha sa basak dako magiyahan gayud no sa pagpadayon sa pagpangalagad sa Ginoo. Og ako sab nga gi-greet atong mga kaigsuonan diha sa may Alegria no kang Pastor Jumark og sa iya sab nga pamilya og sa tanan nato nga mga kaigsuonan diha no sa may Alegria. Og usab ako sab nga gi-greet atong mga kaigsuonan diha sa may Kalbaryo Luway no ako nga gi-greet tanan diha atong mga kaigsuonan diha sa Ati tribe no salamat sa Ginoo sa iya gyud nga padayon usab nga pagdasig kanato. Og usab ako sab nga greet atong mga kaigsuonan diha sa may Hagna no. Salamat sa Ginoo sab ilan ni Pastor Tikson, Pastor Banjon, usab ilan ni kang Pastor Hamero no. Salamat sa Ginoo gayud sa pagpagamit ninyo sa inyong kinabuhi sa lead no sa atong mga kaigsuonan diha sa may Hagna. Og sab ako sa may greet diha sa may Gindulman kang Pastor BG ug sa tanan nato nga mga kaigsuonan diha ug usab dito sa Ubay na ilan ni Pastor Sherwin ug kang Pastor Undo no salamat sa Ginoo. Ug usab dito sa Lubang no kang Pastor Gideon kauban na sab na ni Pastor Romeo o Pastor Bitir no salamat sa Ginoo sab sa ayaw sab nga padayon gayud nga
dasig kaninyo no diha sa pagpangalagad sa Ginoo. Ug usab sa dinhi sa may kalapi no ila ni Pastor Batausa, salamat sab sa Ginoo kang Ma'am Ilsa no. Salamat gayud sa Ginoo sa iya gid nga kaayo sa atong kinabuhi padayon nga pag hatag o kadasig kanato. Ug ako sab nga gi-greet no bisan pa sab ang ato nga mga kauban nga pastor, mga kaigsunan diri sa sa Cebu no. Ilan ni Pastor Joel, Pastor Nylon no. Sabi lang kang Pastor Neil, Pastor Burha no. Ilan ni Pastor Ricky, ilan ni Pastor Buhol no. Pastor Anthony Buhol. Og sa tanan nato mga kauban diri sa Cebu no ila ni Pastor Diba. Salamat kayo sa Ginoo sa iya sab nga kayo sa ato nga kinabuhi sa paghatag kanato og dugang kusog kadasig nga kita makapadayon gayud sa ato nga buluhaton, labi na gyud sa lead no sa ato nga makaigsunan diya sa pagpangalagad sa Ginoo. Ako nga gid ato makaigsunan sab dinhi sa may saak no kang Sister sa iya nga pagtudlo sa mga bata. Salamat sa Ginoo sa iya sab nga kinabuhi nga iya nga pagamit aron nga mga kabataan usab tudloan sa pulong sa Ginoo. Usab diri sab sa Punta Inganyo, salamat sa mga kaigsunan nga nagapadayon gayud sila nga madasigon sa pagtuon sa pulong sa Ginoo. So ato sab nga gi-greet dai sila ni Dr. Katuran, Ma'am Lini ato sa US karon. Salamat sa Ginoo gayud sa ila sab nga kinabuhi nga usa ka dako nga ehemplo no sa pagpangalagad diha sa Ginoo. Kadasig kanato nga kita magapadayon gayud sa pagpangalagad sa Ginoo. Sa tanan nato makiigsunan nga naga-support labi na gayud sa pag-ampo nga kini nga mao nga buluhaton ang ato nga Bible Gospel Hour mapadayon gayud tungod kay pinaagi nini makiigsunan atong mahiusahan ang ato nga pagtuon sa pulong sa Ginoo. So salamat sa Ginoo no dalaygon gayud ang Dios og tusab day nga gipasalamatan si Sister Faye sa iya sab nga pahiluna nini nga mao nga ato nga programa. Salamat sa Ginoo gayud sa iya sab nga kinabuhi. Og ako sab day nga giret ako nga asawa kang kang Pia no. Salamat sab sa Ginoo sa iya sab nga pag-support. Ilabi na gayud sa pahiluna no nini nga mao nga galamiton nga kita makapadayon sab sa ato nga pag tuon sa pulong sa Ginoo no. So salamat og dalaygon gayud ang Ginoo. So sa atong pagpadayon makaigsunan niya nakita diri sa chapter 10 no sa Mark. Usa lang ka bersikulo ang ako nga pagabasahon magsunan og mag-adto sa dayon kita sa ato nga pangamuyo pagampo no nga Ginoo magagiya kanato sa ato nga pagtuon nini. Dinhi sa Mark chapter 10 verse 27 akong basahon diri no. Ang pulong sa Ginoo nagyon dinhi og si Jesus misud-ong kanila og mingon, sa mga tao dili gayud kini mahimo apan sa Dios mahimo kini kay sa Dios mahimo man ang tanan. Mag-ampo sa kita. Kanimo amahan nga langit noon ug Dios nga balaan. Salamat Lord dinhi karong nga takna. Salamat Ginoo nga kami Ginoo makapadayon usab sa pagtuon sa imong nga pulong. Nagapangamuhi kami Ginoo nga ang among makasing-kasing Ginoo mahimong binuksan sa imo Dios nga pulong aron Ginoo nga ang imong mga mensahe Ginoo magapabilin gayud sa among makasing-kasing ug mahimo namo kini o Dios nga gabayan sa among Ginoo nga pagpadayon sa pag-alagad og sa pagsunod Ginoo sa imong nga kabubuton. Tabangi kami Ginoo og tugot o Dios nga ang Balang Espiritu magagiya kanamo, pagtultol kanamo Ginoo sa mga kamatuoran gikan sa imong nga pulong. Dalaygon ka o Dios sa katapusan o kining tanan among ginatugyang napasalamatan sa ngalan ni Kristo Jesus ug sa paghiyas Balang Espiritu. Amen. So diri magsunan sa chapter 10 ato ning pagabahin-bahinon no ang kini nga mao nga kapitulo. Lantaw nato diri makigsunan ang lima no ka gitawag og pagbahin no nini nga mao nga
kapitulo diri sa kapitulo 10, no. Ang una magsunan mao ang question, no, mahitungod sa gitawag og divorce, no. So sunod atong tun-an mahitungod sa ah, mga kabataan, no, from verse 13, no, paingon sa verse 16. Dayon ang gitawag og usa ka batan-on nga ah, adunahan, no, batan-on nga adunahan o the rich young ruler, no, ato makita din sa verse 17. Paingon na ni sa verse 26, no, verse 27. Dayon ato sab makita diri makaigsunan ang hangyo ni James og ni John, no, dinhi sa verse 35 paingon sa verse 45. Dayon ang last diri maigsunan nga bahin mao ang pagkaayo o pagdawat ni Bartimeus sa iyang pananaw, verse 46 paingon sa verse 52. So diri makigsunan atong tun-an una ang gitawag og pangutana sa gitawag og mga Parisiyo. Pansa dili pa masunod nato sang basahon ang dinhi sa verse 1 ingon dinhi og si Jesus mipahawa didto og miadto sa kayutaan sa Judea og sa tabok sa Jordan og didto gitapukan na usab siya sa mga panon sa katawhan og ingon sa iyang nabatasan iya na usab silang gipanudloan. Og dihay sa muna sa ang verse 1, no, ah, nahinumdum ko makigsunan sa study namo dito sa Punta Enganyo, no. Usa sa ah, gaapil og Bible study dito nakapangutana siya bahin sa nga pastor ngano man ni nga ang gitawag og pagtudlo sa Bible ga labay-labayan raman sa mga tao, no. Ah, ang mga tao kung naay magtudlo magwali diya sa kadalanan, no, ni magwali diya sa kabalayan ngano nga ang mga tao dili man gayud interesado, no. So hinumdum ko ni makisunan, no, kulang tawo nato diri sa verse 1, no, nindot kayo ang nahitabo magsunan tungod kay diri sa verse 1 makita nato dinhi nga sa diha nga si Jesus nakita sa mga katawhan, no, dito sa Judea tabok sa Jordan gitapukan, no, gitapukan siya sa mga panon sa katawhan. So daghan mga tao ang ni duong ngadto kang Ginoong Kristo og sa nabatasan ni Ginoong Kristo sila iyang gitudloan, no, mahitungod sa gingharian sa Dios. So nindot kayo makita to rin makigsunan, no, nga ah, nindot kayo ba nga makita nato dinhi ba nga ang gitawag og mga tao ni adto aron sa pagpaminaw sa katudloanan ni Ginoong Kristo, no. So karon kung ato nga ikumparar karon sa ato nga panahon, mas tipukan pa ni sa mga tao ang gitawag og mga uban nga mga buluhaton, you know. Like for example, nay mga tao nga diya sa merkado maghimo og mga salamangkiro, magic magic, tipukan sila sa mga tao, di ba? Bisan nakita nato nga sunan nga ang kato nga gitawag og mga buluhaton dili man gayud kay tinuod. Pero kulang taon nato kung adunay tawo nga magwali sa pulong sa Ginoo, labay-labayan ra sa mga tao, di ba? So muna ang makaguol, no, nga kahimtang karon sa ato nga panahon karon. So diri makigsunan makita nato ang una dinhi ang usa ka gitawag og pangutana, no, sa gitawag og Parisiyo, no, dinhi sa verse 2. Ingon dinhi miduol ang Parisiyo kaniya aron sa pagsulay kaniya. Gipangutana siya nila nga nag-ingon, alang sa usa ka lalaki uyon ba sa kasuguan ang pagpakigbulag niya
sa iyang asawa. Do nga makita ni makaigsunan nga kining gitawag og pangutana sa usa ka parisiyo o pangutana sa mga parisiyo, no, paghimo lamang og pagsulay o pagbitik kang Ginoong Hesukristo, no, kung unsa kay kini mga parisiyo magsunan ulang taon nato gapangita sila ba og gining gitawag og binta o kahigayunan nga aron nga ilang maakusar si Ginoong Hesukristo mahitungod sa gitawag og kasuguan, di ba? So diri ang ilang pangutana nga makita to magsunan nga mausab ang pinakadako karon nga isyu, no, sa ato karon nga panahon kining gitawag og diborsyo, no, o diborsyo. Gani ko lang tato makigsuonan ambot sa Pilipinas kung nipasar na ba ang gitawag og bill, no, mahitungod sa gitawag og kining gitawag og pag-divorce, no. Unta di man na mo pasar, no, kay ingon sa pulong sa Ginoo lang tawo nato magsuonan kini usa gayud ka dako nga supak, no, sa diha sa Ginoo. So unsay tubag ni Ginoong Kristo kulang tawo nato di makisunan sa verse 3, ingon ni Ginoong Hesus, no, unsay gisugo ni Moses kaninyo. So si Ginoong Hesus nahibalo siya kung unsa ang katuyo o unsa ang ilang nga motibo sa pagpangutana kang Hesus kung unsa ang iyang ikasulti mahitungod sa gitawag og divorce, no. So ingon ni Ginoong Kristo tungod kay nasayod sa Ginoong Kristo unsa ang ilang gitawag og loyalty sa gitawag og law of Moses, no. So mo ingon ni Ginoong Hesus nga unsa may gisugo ni Moises kaninyo, di ba? So dire ko lang tawo makigsunan nitubag ang gitawag og mga parisiyo ingon nila si Moises mitugot sa lalaki sa paghimog sulat pamatuod sa pakigbulag og unya sa pagbulag kaniya. Okay, so kulang tawo rin makaigsunan, no, nga si Moses naghatag og pagtugot, no, sa gitawag og pakigbulag. Pero ingon ni Ginoong Kristo, kulang tawo nato dinhi sa verse 5, ingon ni Ginoong Kristo, no, tungod sa ka kasagutsoton ninyo kasing-kasing, no, kagahi og kasing-kasing, di ba? Sa English ingon dinhi and Jesus answered and said unto them, for the hardness of your heart he wrote you this precept, no, tungod sa kagahi sa inyong mga kasing-kasing. So wala tawo rin makaigsuonan nga si Moses nitugot na lang tungod kay gahi kay sila og kasing-kasing. Pero sa diya sa Ginoo kulang tawo nato dinhi ingon sa pulong sa Ginoo ingon ni Ginoong si Kristo diri sa bersikulo 6 ingon niya apan sukad sa sinugdan sa kabuhatan ang Dios nagbuhat kanila nga lalaki o babae tungod nining maong hinungdan ang lalaki magabiya sa iyang amahan o ginahan og makigtipon sa iyang asawa og verse 8 og ang duha nahimong usa tungod niini dili na sila duha kun dili usa. Busa verse 9 busa ang sa Dios ginahiusa sa tao ayaw ipabulag sila, di ba? What therefore God hath joined together let not man put asunder. Okay. So mo gina magsunod lang tawo nato. Diya sa Ginoo dili gayod pwede, di ba? Dili gayod. Ganingon sa Ginoo walay tawo nga maka bulag kanila kay ngano man ingon dinhi nahiusa na sila dili na sila duha kun dili usa na lang kalawas, di ba? Giusa na sila sa Ginoo. Muna ko lang tawo diri makaigsuonan, no, ingon sa pulong sa Ginoo dinhi sa sinugdan gibuhat sa Dios usa pa diri makisunan ko lang tawo nato, no, nga sa sinugdanan unsa ang gibuhat sa Ginoo babae og lalaki. Ang gihiusa sa Ginoo babae og lalaki, dili babae og babae o lalaki o lalaki, di ba? Ina ko lantaw na to karon makisunan unsa ka dunot ang ato nga kalibutan karon makigsunan, di ba? Nga dunay gitawag og pwede na nga magiusa lalaki og lalaki, babae og babae, di ba?
Ingon sa pulong sa Ginoo dinhi sa sinugdan gibuhat sa Dios ang babae o lalaki, di ba? O giusa sa Dios ang lalaki o babae. So wala dinhi magsunan ko lang tawag dinhi wala dinhi ang gitawag og union sa gitawag og duha ka lalaki o duha ka babae. Di ba ni usa? Gani ko lang tawo nato ingon sa pulong sa Ginoo dinhi sa Roma, no? Makita ato dinhi makisunan usa ka gitawag og usa ka gitawag og pagbadlong dinhi sa kalibutan. Ako sa nga lantaw diri magsunan ang ingon ni sa Roma, no? Kita nato dinhi ingon dinhi sa Roma 1 ah verse 26, no? Verse 25 una, verse 23. And change the glory of the incorruptible God into an image made like a corruptible man, and to birds and four-footed beasts and creeping things. Verse 24. Wherefore God also gave them up to uncleanness through the lusts of their own hearts, to dishonor their own bodies between themselves. Verse 25. Who changed the truth of God into a lie, and worshipped and served the creature more than the Creator, who is blessed forever. Amen. Verse 26. For this cause God gave them up unto vile affections, for even their women did change the natural use into that which is against nature, and likewise also the men, leaving the natural use of the woman, born in their lust one toward another, men with men, working that which is unseemly, and receiving in themselves the recompense of their error which was met. So kung lang tao tani makisunan, no, din sa verse 18, ingo din for the wrath of God is rebelled from heaven against all ungodliness and unrighteousness of men who hold the truth in unrighteousness. So kung lang tao tani makisunan, no, nga unsa ang nahitabo sa gitawag og Sodoma, no, siyudad sa Sodoma og sa Gomora unsay gihimo sa Ginoo, di ba, gisilutan sila tungod sa gitawag og immoralidad, di ba, immoralidad. So dili ko lang tawo ni makigsunan ingon sa pulong sa Ginoo, no, nga ang gitawag og union sa gitawag og lalaki ug lalaki, babae sa babae, no, usa ka dako gayud kini nga sala ngadto sa atubangan sa Ginoo. Ug usab kining gitawag og pagpakigbulag o kining gitawag og divorce. Kay ngano man ingon sa pulong sa Ginoo, ang hiusa sa Dios dili na gayud pagabulagon. Kay ngano man sila nahiusa na, di ba? So mo na siya magsunan makita nato dinhi ang una nga part, no, diri sa ato nga gitun-an diri may tungod sa question sa mga Parisiyo, may tungod sa uh, diborsyo, di ba? So dili gayud dili gayud wala kini gitugot sa Ginoo. So man diri makita nato dinhi ang gitawag og mga kabataan, no. Sa verse 13 makita nato diri magsunan ingon respond sa Ginoo sa verse 13, og dihay gagmayng mga bata nga ilang gidala kaniya aron unta iyang hikapon apan gibadlong sila sa mga tinun-an. Verse 14, apan sa pagkakita ni Jesus nini, nasuko siya og mingon siya kanila, padula kanako ang gagmayng kabataan, og ayaw ninyo sila pagpugni, kay ang gingharian sa Dios ila sa mga sama kanila. Okay? So muna nga salamat sa Ginoo nini nga ato nga gitawag og mga children ministry, no. Sa amo salamat isa excuse me. Pasalamat mig dako sa Ginoo sa gibuksan sa Ginoo nga children ministry diri sa Saak, no. Salamat sa Ginoo sa primero nga klase nila dunay siyam lamang ka mga bata ang niapil. So ikaduha nga Miyerkules, no, ang niapil is 14. So adtong last nga Thursday kay sa Miyerkules wala si nakatudlo, no, sa Huwebes na siya nakatudlo. So adunay mga bata nga niapil nga 20 ka buok, no. So salamat sa Ginoo
sa mga kabataan no nga natudloan og usab diya sa children ministry diya sa Bohol no, diya sa Bilisan o diya sa site no sa San Isidro, dito sa Luway no sa Kalbaryo, ah, usab dito sa diya sa bahay no, salamat sa Ginoo, o usab dito sa Dawis no. Importante magsunan nga ang mga kabataan matudloan di ba sa pulong sa Ginoo, kaingon pa sa pulong sa Ginoo sa Proverbs 22:6 no, train up a child in the way he should go, and when he is old he will not depart from it. Dili kayod siya magabiya niini. So kung ang kabataan magsuunan matudloan sa sakto, sa pagdako niya iyagi kana nga madala siya ngadto sa matarong nga dalan. So mo na nga dinhi kung taon nato, sa adunay mga bata nga gidala dito kang Hesus apan ang mga apostolis nibadlong no, nibadlong sa gibadlong ang katong mga ginikanan nga nagdala sa mga bata. Apan ingon ni Ginoong Hesus no, ingon ni Ginoong Hesus, ayaw ninyo og pugni no, paduulan ninyo kanako ang gagmay mga bata kay ila ang gingharian sa langit. Verse 15 ingon diri, sa pagkatinuod magaingon ako kaninyo nga bisan kinsa nga dili magadawat sa gingharian sa Dios ingon sa dinawatan sa gagmayng bata, dili siya makasulod niini. Di ba kung lantaw ta makisunan, kini bang mga bata no kung lantaw nato unsa ba ka pure ang ilang gitawag og intensyon, di ba? Kung dunay bata nga muduol diha mapil sa gitawag og Bible story, di ba makita nimo ba unsa ang iyang gitawag intensyon, pure intensyon gayud. Muna nga ingon ni Ginoong Hesus nga ang gitawag og mga bata no, ihulagway ni Ginoong Hesus na kon kinsa katong dili magadawat sa gingharian sa Dios ingon sa dinawatan sa gagmayng bata, dili siya makasulod niini. Di ba? Muna nga pasalamat sa Ginoo nining kamatuoran gayod no. Salamat sa Ginoo kay aduna kitay mga children ministry. So sunod, diri kita sa usa ka tawo nga dato no, young ruler, young ruler no, nga miduol kang Ginoong Hesus. Verse 17 ingon dinhi no sa bersikulo 17 ingon ni, and when he was gone forth into the way, there came one running and knelt to him and asked him, Good master, what shall I do that I may inherit eternal life? Diba nindot kayo ang iyang gitawag og pangutana og ang iyang desire. Ingon niya nagluhod siya sa tubangan ni Ginoong Hesus og nangutana siya, may matutudlo unsa bay akong buhaton aron panunod ako sa kinabuhing dayon. Diri makita nato makigsunan ba ang tubag ni Ginoong Kristo. Si Ginoong Kristo ni adto sa gitawag og 10 Commandments. Pero dilibot pasabot magsunan nga ang pagtuman sa 10 Commandments maoy garantiya aron nga usa ka tawo makaangkon sa kinabuhing dayon, di ba? O makasulod sa gingharian sa Dios. Lantaw din makisunan unsay sponsor sa Ginoo dinhi. Mitubag sa verse 19, mitubag si Hesus ngadto kaniya og nag-ingon, nganong gignan mo ako nga maayo, walay bisan usa nga maayo gawas sa Dios lamang, di ba? Tinod ba gini magsunang lantaw nato, di ba? Ingon sa Ginoo gani nga it is written, di ba? It is written, no one is righteous, no not one. So muna ingon ni Ginoong Hesus nga usa lay maayo ang Dios lamang, di ba? So gusto ni Ginoong Hesus nga gignan siya sa usa ka tawo nga maayo, dili tungod kay tawo siya kundi tungod kay siya usa ka Dios. Muna ingon ni Ginoong Hesus dinhi, walay bisan usa nga maayo gawas sa Dios lamang. So sa verse 19 ingon ni Ginoong Hesus, nahibalo ikaw sa mga sugo, ayaw pagbuno, ayaw pagpanapaw, ayaw pagpangawat, ayaw pagsaksig bakak, ayaw pagpanikas, tumahod ka sa imong amahan o ginahan,
Og siya miingon sa verse 20, og siya miingon magtutudlo, kanang tanan ako nang ginabantayan sukad pa sa akong pagkabatan-on. So, kulang tato ni makigsunan ingon ni sa usa ka taong dato, kanang tanan, di ba? Kanang tanan kasuguan akong gibantayan. Pero ingon ni Ginoong Hesus, naapagyapoy kulang, di ba? Naapagyapoy kulang. Unsa ang kulang diri? Ingon ni Ginoong Hesus sa verse 21. Og si Jesus sa nagsud-ong kaniya, nahigugma kaniya og mingon kaniya, kulang kag usa ka butang, di ba? Kulang kag usa ka butang. So dili ang butang nga nahiapil sa gitawag og kasuguan ang kulang niya kun dili unsa man kini. Ingon sa pulong sa Ginoo dinhi, ingon ni Ginoong Hesus, lumakaw ka, ibaligya ang imong katigayunan og ang halin ihatag ngadto sa mga kabus og makabaton kag bahandi dito sa langit og unya umanhi ka og sumunod ka kanako. So kini nga tubag ni Ginoong Kristo magsunan nakahatag og kaguol sa usa ka tawo nga dato, di ba? Kay nganuman unsa ang wala niya mahatag? Wala niya mahatag ang iyang gitawag o dili niya maihatag ang iyang kaugalingon. Di ba kung ang tao tadi magsunan, bahandi lang kini ang gipangayo sa Ginoo. Di ba? Unsa pa ka ang gitawag og iyang kinabuhi, di ba? Kon ang gitawag og butang nga lumalabay, butang nga temporary lamang gipangayo sa Ginoo, unya wala mahatag sa usa ka tawo, unsa na lang ka ang iyang gitawag og kinabuhi. Sa ingon sa pulong sa Ginoo lang tawo nato dinhi sa Mark chapter 8 verse 36. Naingon dinhi Mark chapter 8 verse 36 and 37. For what shall it profit a man if he shall gain the whole world and lose his own soul? Or what shall a man give in exchange for his soul? Diba? So unsa may benepisyo, unsa may ginansya sa katawo bisag paangkon niya ang tibuok kalibutan apan kawad-an siya sa iyang gitawag og kalag, di ba? So diri ko lang tawo makigsunan, ang gusto sa Ginoo kanato nga maihatag nato ang atong tanan, di ba? Dili ang pagsunod sa gitawag og kasuguan ang makakumpleto kanato, kundi ang paghatag o pagtugyan sa atong kinabuhi ngadto kang Kristo, di ba? Kay nga naman, unsa yung sa pulong sa Ginoo lang tawo nato magsunan, no diri sa 1 Corinthians, unsay gibuhat sa Ginoo sa ato nga kinabuhi, ngano nga wala na kitay katungod sa ato nga kinabuhi. Kay ngano man ingon sa pulong sa Ginoo dinhi sa 1 Corinthians chapter 6 verse 19 and verse 20, ingon dinhi, what, know ye not that your body is the temple of the Holy Ghost which is in you, which ye have of God, and ye are not your own? Verse 20, for ye are bought with a price, therefore glorify God in your body and in your spirit, which are God's. So gusto sa Ginoo nga ang atong kinabuhi atong maihatag ngadto sa Ginoo. Kay kon dili man nato gani maihatag ang bahandi nga aniya kanato nga mao ay nakapugong, no, sa atong pagsunod sa Ginoo, sama nining gitawag og tawo nga dato unsa nitabo kaniya, di ba? Kung ang tawo nato dinhi magsunan ingon sa pulong sa Ginoo dinhi, no, sa verse 22, and he was sad at that saying and went away grieved, for he had great possessions. So kung ang tawo dinhi makigsunan nga italikod gayud siya sa Ginoo tungod kay siya usa ka bandihaanon nga tawo, di ba? Usa ka makasusubo kayo makigsunan mo nang ingon ni Ginoong Kristo nga pagkalisod gayud sa sakatawo nga dato nga makasulod sa gingharian sa Dios. No, din sa verse 23. How hardly shall they that have riches enter into the kingdom of God. So pasalamatan nato ang Ginoo kay dunay mga tawo nga dato na nga niduol nidangop sa Ginoo, di ba? Bisan sa ilang nga gitawag og
adunahan na, di ba? Pero makita nato di makisunan nga ni duol sila ngadto sa Ginoo. Pero kung ang tao din makisunan, kadaghanan gayud sa gitawag og mga bahandianon nga mga tao, lisod gayud nga moduol ngadto sa Dios. Mo nang ingon ni Ginoong Kristo, di ba kung ang tao nato dinhi, ingon ni Ginoong Kristo nga how hardly shall they that have riches enter into the kingdom of God. So, ingon ang mga disciple makisunan sa verse 24, and the disciples were astonished at his words. But Jesus answered it again and said unto them, children, how hard it is for them that trust in riches to enter into the kingdom of God. So katong nagasalig sa bahan di makisunan, diba? Lisod sila makasulod sa gingharian sa Dios. Gani ingon sa Ginoo nga masayon pa sa usa ka kamilyo ang pagsulod sa gitawag og mata sa dagom kaysa sa katawo nga dato nga mosulod ngadto sa gingharian sa Dios, di ba? So muna nga pasalamatan nato ang Ginoo nga ang Ginoo kulang taon nato ang gipili sa Ginoo nga gitawag og iya nga mga apostoles o ang una nga gitawag sa Ginoo katong mga kabus, di ba? In fact, kulang taon makisunan bisan sa pag-anak ang Ginoong Kristo kinsa ang gikuha sa Ginoo aron mahimong saksi, di ba? Ang gitawag og mga magbalantay sa karnero, dili tong mga batid sa balaod kundi magbalantay sa karnero, di ba? Og sa diha nga si Ginoong Kristo nagsugod na siyang ministry, ang iyang gikuha magsunan mga mga mangingisda, di ba? Usa ka gitawag og sa gitawag og katilingban mubo kayo nga trabaho, di ba? Pero gipili sila sa Ginoo. So muna nga pasalamatan nato ang Ginoo tungod kay ang Ginoo gayod no nagahatag og kahigayunan ngadto sa mga kabos. Muna nga si Ginoong Kristo magsunan, love gani Ginoong Kristo ang gitawag og mga kabos. Gani kung tawo dinhi sa tawo nga dato ingon ni Ginoong Kristo, ibaligya tanan nimo kabtangan ug ang halin ihatag ngadto sa mga kabos. So sunod magsunan makita nato diri no. Dinhi sa verse 27 ingon ni Paul sa Ginoo, natingala ang gitawag og mga apostoles no sa gisulti ni Ginoong Kristo. Apan ingon ni Ginoong Kristo sa verse 27, ingon ni Ginoong Kristo, with men it is impossible but not with God, for God all things are possible. Wala man gay imposible sa Ginoo, tanan posible gayod, di ba? Tanan mahimo sa Ginoo. So, verse 28, then Peter began to say unto him, Lo, we have left all and have followed thee. Jesus answered and said, verily I say unto you, there is no man that hath left house or brethren, or sisters, or father, or mother, or wife, or children, or lands, for my sake and the gospel's, but he shall receive a hundredfold now in this time, houses and brethren, and sisters, and mothers, and children, and lands, with persecutions, and in the world to come eternal life. Okay. 31, but many that are first shall be last, and the last first. So kini magsunan sa 31 nagahisgot kini sa gitawag og mga Hudiyo og sa mga Hintil, no, nga ang gitawag og mga Hudiyo sila untang una pero nahimo sila nga last kay nganuman tungod kay wala nila gidawat si Ginoong Kristo. So sunod ang ato nga lantaw diri makisunan mao ang gitawag og hangyo no ni James og ni John ngadto kang Ginoong Hesus. Lantaw na to sa ilang gihangyo no. But before that makita to rin makasunan nga si Ginoong Kristo nagpasidaan na pod mahitungod sa pagtugyan kaniya sa mga Parisiyo ngadto sa mga Hintil, di ba? Lantaw natin si verse 33 and verse 34. Ingon sa pon sa Ginoo, behold, we go up
to Jerusalem, and the Son of Man shall be delivered unto the chief priests and unto the scribes, and they shall condemn him to death, and shall deliver him to the Gentiles, and they shall mock him, and shall scourge him, and shall spit upon him, and shall kill him, and the third day he shall rise again. Okay, so dili makita tayo makisunan ba ang uh, pag pahinumdom ni Ginoong Kristo sa mahitabo kaniya. Nga itugyan si Ginoong Kristo ngadto sa labawng mga kaparian o ngadto sa mga eskriba, og ang mga pari ug mga eskriba magakondem kang Ginoong Kristo ngadto sa kamatayon, og itugyan siya ngadto sa mga hintil, di ba? Muna makita nato nga kinsa may naglansang sa kang Ginoong Kristo, di ba? Ang naglansang mga hintil, mga Roman soldiers, di ba? Pero kinsa ang nagpalansang? Ang nagpalansang ang gitawag og mga high priest, mga eskriba. Sila ang nagpalansang. Okay? So, sulod diri magsunan makita nato dinhi ang hangyo no ni John og ni James. Duha sa napulog duha ka disciple ni Jesus Christ nga mga anak ni Zebedee, di ba? So niduol sila ngadto kang Ginoong Kristo, og ingon nila sa verse 35, no? Ingon nila sa versikulo 35, og miduol kaniya si Santiago og si Juan, ang mga anak ni Zebedeo, og mingon sila kaniya, magtutudlo, gusto unta namo nga imong buhaton kanamo ang bisan unsa nga among pangayoon kanimo, di ba? So ingon ni Ginoong Kristo 36, og siya mingon kanila, kay unsa bay gusto ninyong buhaton ko kaninyo, di ba? So diri magsunan makita nato dinhi ang ilang hangyo nga wala nila masayre kon unsa ang ilang gipangayo. Ingon nila, tuguti kami unya sa paglingkod diha sa imong himaya. Ang usa anha sa imong tuo, og ang usa anha sa imong wala. Okay? So sa ingon ni Ginoong Hesus ngadto kanila, wala kamo mahibalo sa inyong gipangayo. Makahimo ba kamo sa pag-inom sa kupa nga akong ginaimnan, o sa pagbautismo sa bautismo nga gibautismo kanako? Sila mitubag nga nangingon, makahimo kami. Okay? So si Ginoong Hesus makisunan ang iya nga ginapahayag nga gitawag og bautismo, og ang gitawag og kupa mao ang iya nga pagaantuson, di ba? So ingon nila tungod kay wasla kasabot siguro, ingon nila nga makahimo kami, di ba? Pero saan nahitabo makigsunan sa diha nga gidakop si Ginoong Kristo, kinsay nabilin, nawala tanan ang gitawag og napulog usa, no? Wala na mi unong kang Ginoong Kristo, gawas lamang kang Peter, o gani si Peter misunan ni unong siya pero ato sa layo, di ba? Ato siya sa layo. So una ko lang tato makigsunan nga ingon ni Ginoong Kristo, siguro makahimo kamo no sa pag-inom sa kupang akong giimnan og sa bautismo nga akong gibautismohan, apan ang paglingkod dapit sa akong tuo o sa akong wala, dili ako ang pagtugot kini, alang lamang kanila nga gitagan-an niini. Okay, so klaro kay misun ko lang tawo nato nga kining gitawag og si James og si John, siguro gusto nila nga mahimong labaw sa tanang gitawag lapulo og duha, di ba? Manaingon ni Ginoong Hesus nga wala ka mo mahibalo sa inyo nga gina-request, no? So diri ko lang tato magsunan nga unsa ang nahitabo sa pagkadungog sa napulo, unsa ang ilang gibati, no? Verse 41, og sa pagkadungog niini sa napulo ka mga tinun-an, misugod sila pagkasuko batok kang Santiago o kang Juan, di ba? So imagine lang tawo nato may sunan nga ang ilang desire naghimo og
naghimo ba og conflict o naghimo og gitawag og ah, panaglalis o kasuko sa gitawag og duha og sa napulo, di ba? So kulang tawo din makigsuonan dapat usab no sa katudloanan kanato nga sa mag request kita sa Ginoo, no, ah, ato bang daybon ang pinakaubos, no, ingon ni Ginoong Kristo kulang tawo nato nga kinabang gitawag og sa Ginoong Kristo sa miani siya sa kalibutan, niya ni siya dili aron pag-alagaron kundi siya ang mo alagad, diba? So ipakita ni Ginoong Kristo ang gitawag og pagka mapainobsanon dili sa pag-practice og kanang gitawag og lordship, so sama sa gitawag og mga hintil, di ba? Lataw 42 ingon dinhi, you know that the which are accounted to rule over the Gentiles exercise lordship over them, and the great ones exercise authority upon them, di ba? So gipakita ni Ginoong Kristo gani, no, sa una pa may tungod sa gitawag ba og pag-alagad sa matag usa, nga ingon gaya ni Paul kulang tawo nato, no, sa sulat ni Paul ingon ni Paul nga hunaw nato nga mas maayo pang uban kay kanato, muna dapat ang kinaiya nato dili kay maghunaw nata nga labaw ko ana, di ba? So kini si John og si James, no, nagpractice sila sa gitawag og lordship, no, over sa gitawag og mga kauban niya nga napulo ka mga apostolis. So ingon ni Ginoong Kristo dinhi, inani ang ginapractice sa gitawag og mga hintil. Ang mga hintil magsunan mo ni mga tawo nga walay Dios, wala nagila sa Ginoo. Okay, so sunod diri ang makita tani mga kasuunan. Ana pa diri magsunan lantaw ni ang katudloanan ni Ginoong Kristo kanila diri sa verse 43, no. Gitudloan sila ni Ginoong Kristo sa gitawag og pagpaubos. Ingon diri sa 43, apan kinahanglan dili kini mahitabo kaninyo, hinunoa bisan kinsay gustong modako kaninyo, kinahanglan mainyo siyang sulugoon. O bisan kinsa ang gusto mohawod kaninyo, kinahanglan maulipon siya sa tanan. So nindot kay makita diri makigsunan, no, ang katudlanan ni Ginoong Kristo. Kay sa verse 45 ingon dinhi, kay ang anak sa tao mianhi dili aron pag-aalagaron kun dili sa pag-alagad o sa paghatag sa iyang kinabuhi, ingon nga lukat alang sa daghan. So mao man ay katuyoan ni Ginoong Kristo nga niya siya sa kalibutan tungod sa paglukat, no, pangita og pagluwas sa nangawala. So kung si Ginoong Kristo susama ning si James ug ni John, no, nga walay pagpaubos sa ilang gitawag ko kagalingon, so dili kita maluwas kita nga mga kabus, di ba? Muna nga pasalamatan nato ang Ginoo kay ang Ginoo, di ba, gipakita niya ang gitawag og pagka mapinubsanon nga bisan siya usa ka Dios apan siya gayon magsunan naga paubos ang kaugalingon, no, aron nga kita maluwas niya. So diri sunod pa kita diri magsunan ang gitawag og ang last diri nga part is mao ang gitawag og pagka ayo ni Bartimeus. Verse 46 ingon dinhi, ug unya miabot sila sa Jericho, og sa pagikan niya sa Jericho kauban sa iyang mga tinun-an, og sa usa ka dakong panon sa katawhan diha sa daplin sa dalan, naglingkod ang usa ka makililimos nga buta nga mao si Bartimeo nga anak ni Timeo. Og sa pagkadungog niya nga kadto mao di ay si Jesus nga Nazaretnon, misugod siya sa pagsinggit nga nag-ingon, Jesus, anak ni David, kalui ako. 48, og siya gibadlong sa kadaghanan nga nagsugo kaniya sa paghilom, apan misamot pa hinuon siya sa pagsinggit
nga nag-ingon, anak ni David kaluy-i in taon ako. 49 og si Jesus mihunong og mingon tawga siya og ilang gitawag ang buta og ingnan siya sumalig ka tindog gitawag ikaw niya og giwakli niya ang iyang kupo og milukso og miduol siya kang Hesus og si Jesus mingon kaniya unsa may gusto mong buhaton ko alang kanimo kaniya mitubag ang buta nga nag-ingon magtutudlo nga makakita na unta ako si Jesus mingon kaniya lumakaw ka ang imong pagsalig nakapaayo kanimo og diha nakakita na siya og mikuyog siya kang Hesus diha sa dalan. So sa ang makita tayo makisunan ba kini ingon ni Ginoong Kristo nga ang imong pagtuo maoy nakaayo kanimo, di ba? Thy faith hath made thee whole. Muna ka gitawag misunan og powerful ang gitawag og pagtuo nato kang Ginoong Hesukristo, di ba? Na kung kita magatuo kang Ginoong Kristo, sulod gayud sa atong kasing-kasing makaigsuonan, bisan unsa ang ato nga ihangyo ngadto kaniya kini gayud pagabuhaton kaya naman saan ni sa Ginoo, di ba? Unsa ingon ni Ginoong Kristo, pangayo kamo og bisan unsa og kini pagabuhaton diha kaninyo kung kita aduna gayoy pagtuo diha kaniya. Dura kitay pagsalig kaniya, di ba? Sa ato nga pagtuo makisuonan bisan ang atong gitawag og sakit nga mao ang sala maisunan naayo kita, di ba? Kana usa ka dako nga miracles nga gihimo sa Dios diri kanato. So mo na magisunan nga pasalamat ta sa Ginoo. Ingon sa pulong sa Ginoo diri sa verse 27, di ba? With men it is impossible but not with God, di ba? For with God all things are possible. Di ba? So hinaot magisunan nga ato gayud nga kuptan pagayo ato nga tuhan gayud sa hugot ang Dios, ba sa ato nga kinabuhi. Dili kita mapukan, dili kita mawala no sa ato nga pagsunod diha kang Ginoong Hesukristo. So sama kang Bartimeus, unsang nitabo kaniya sa dihang naayo siya, unsa ingon din sa pulong sa Ginoo, and immediately he received his sight and followed Jesus in the way. Diba? Sa diha nga kita naayo sa atong sakit magsunan nga maong sala, no? Kita magsunod gayud diha kang Kristo, di ba? Magsunod kita diha kang Kristus. Ingon ni Paul, be followers of me as I follow Christ. So inat magsunan nga kini nga mao nga pagtuo nato magpabilin gayud sa ato nga mga kasing-kasing. Salamat ug magaampo kita. Lord God, salamat Ginoo sa imo nga pulong amo na pamalandungan Ginoo. Amo Ginoo nga pag-ampo nga ang tanan namo Ginoo nadungog ini karon Ginoo nga takna magpabilin kayod sa amo o Dios nga makasing-kasing. Ubani kami o Dios og tagay kami Ginoo sa kasing-kasing Ginoo nga nagasali gayud sa hingpit diha kanimo o Dios. Ubani kami Ginoo sa kanunay Lord sa amo Ginoo pagpadayon sa pagpangalagad kanimo. Salamat Ginoo sa tanan sa mga panalangin nga mihatag kanamo. Kay kini tanan mga itugyang ginapasalamatan sa ngalan ni Kristo Jesus ug sa pagyas bilang Espiritu. Amen.